Once again, mayong gabi sa tanan. Today, gitawag nato ning Ash Wednesday, Miyerkules, Sabadles. Ordinary time just ended. Ang panahon sa ordinaryong panahon, nagpahibalo ka nato nga si Kristo nagpuyo uban ka nato. Og naghatag ka nato og gahom sa pagpahayag ni Kristo o sa kalibutan na ginahanglan nga makita si Kristo pinaagi kanato. Pero ang tagsatagsa kanato na atay gitawag nga magkakahuyangon. As human being, we rely in our strength and become arrogant. Nahimutang arrogante usahay tungod sa atong gitawag nga accomplishment sa atong tagsatagsa ka kinabuhi. Taas ang atong naabot or highly educated na dato sa atong kaugalingon nga paningkamot. Wala ko'y gilupig. Wala ko'y gidaog-daog. Kining mga butanga, maoy akong na-accomplish nga wala ko'y ikasaligan. Kung ingani ang atong mga tagsatagsa kaunahuna, kinahanglan nga atong baghuon panahon ni ini nga Korisma. Today, as Wednesday, atong sugdan ang atong paglawig ni ini nga 40 diyas sa panahon sa Korisma. Kinahanglan nga may panghuna-huna sa atong kinabuhi paghimutang, pagbutang sa abo sa atong agtang. Nakita nato sa Ebanghelyo kung mutabang kita sa mga pobre, dili galing nato isaba sa atong best friend o kaninong tao. Kay nakaibaw ang Ginoo sa atong ginahimo. Usahay ang mga tao sa simbahan murag mga politiko. Nga kung naay ihatag litratuhan, markahan pa ang ilang ngalan, di ra ba na ila kwarta? Kwartanas mga katawhan. Men prideful sa atong tagsatag sa kinabuhi, kining pagbutang o gabo sa atong agtang, usa kini kasimbolo nga makita nga nagpahinumdom nga kita gikan sa abo og sa abo kita mobalik. Usahay prideful ta kayo nga naita daghang kwarta, taas kayo ta accomplish sa atong kinabuhi. Daghan tag kwarta, namatay ta, asa man ta moadto, nahimo gyapon tang abo. Ang atong gibilinan sa katiguyunan, nagsinumbagay na, naglalisay na tungod ani. So, wala tayo nga ipaghinambog ang abo. Walay kinabuhi, but it is the power of God that the dust became a living soul when God breathed into His nostril. Gihuyupan ang tagsatagsa kanato sa ilong, sa buo sa atong ilong, taas man atong ilong ug lapad pa pare sa purma, giko ang gihuyupan ang gyapon na sa Ginoo. Ug makita nato, kung basahon nato ang Genesis chapter 3 verse 19. Ang first part, akong basahon og second part, nagpatulo ka sa imong singot o naghago pag-ayo unya muhatag kanimog abot ang yuta. Hangtong nubalik ka sa yuta, ang imong ginikanan, hinimo ka gikan sa yuta o sa yuta ka mopauli. Nagmisa ko ganyan sa mga bata about Ash Wednesday. Ug akong giingnan,
nga kamo hinimo mo sa Ginoo pinaagi sa inyong nanay ni gawas mo diha sa iyang dako nga tiyan. Dili mo gikan sa gorilya, dili mo gikan sa amo. Ikaw masugot ba mo nga inyong igsuon imong mag-agaw gorilya, lingaw-lingaw ito mga bata. Kaya usahay mo man naghihimo sa eskwelahan karon, no? Gipa-picture nila nga ang tao gikan ta sa gorilya ug hantod na purma ng anita, which is a lie of the devil. We are created in the image of God. In Genesis chapter 2, verse 7, nga nagingon, unya mikuha ang Ginoong Dios ug yuta ug nagbuhat siyang tao gikan niini. Gihoy pa niya ang buho sa ilong sa tao sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Ang atong kinabuhi gikan sa Ginoo. It is not our own nga paningkamot. It is the power of God, breath, life in us, and we become like Him. Nakabaton ta og kaluwasan. Kung basahon nato ang Ephesians chapter 2, verse 4. From verse 4, nag-ingon, apan dako kayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay kita sa espiritu tungod sa atong pagkalutan. Gibanhaw kita niya uban ni Kristo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Amin bata ana. Grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya dito sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga panahon ipakita niya ang nahigpin niyang grasya diha sa kaayo nga gipakita niya pinaagi ni Kristo. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Walay makapasigarbo ni ini sanglit dili man kini bunga sa inyong paningkamot. Mga buhat kini sa Dios og gibuhat niya kini diha kang Hesukristo aron magbuhat niya maayo nga maoy iyang tuyo alang kata nato. We are saved by grace. Agud usay dili gyud ta makahinumbong, panghinambog kanang purtahan sa simbahan. Ako'y naghatag ana. Kanang rebultong nga dako kay mahal ra ba kay ana, ako'y naghatag ana. Dili na makaluwas sa ato. Yes, that is good work. Pero nagingon walay makapasigarbo ni ini kung unsa ang imong buhat. Giluwas kita sa Ginoo tungod sa iyang grasya. Grace means unmerited favor. Wala kay gihimo. Gihatag ang kaluwasan sa Ginoo kanato nga libre walay bayad. Not our own effort. In John chapter 6, verse 63. Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Espiritu sa Dios og dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, makabaton kaninyo og Espiritu og maghatag og kinabuhi. Espiritu. Ang Kwaresma nagtawag og awareness of our self-centeredness. Usahay ang ato ra ang atong gitawag nga gihuna-una. Atong i-evaluate sa atong tagsatag sa kinabuhi what God has given to us to build up others. Sa pagtabang sa uban, mutabang ta
dili ta pareha sa mga politiko. Kung nagtabang ta sa tuo, ayaw isulti dito sa wala. Why? Because God will reward us. Usahay kita mga tao, gusto man kitang daigon ba? Daigon ta sa tao para lanhan. Pero it doesn't matter before God. Bisag wala magdaig na to, pero nakaibaw ang Ginoo God. God will reward us 100-fold, 60-fold, and 30-fold as we are very honest with ourselves. It's time to evaluate our lives, what God has given to us, and build up others. We live in a world of arrogance. Arrogante nga mga tao, maingon nga wala ko'y sala. Nahimo kong dato, kay kaugalingon akong paningkamot. We live in a world of pride, ang atong garbo. Mapobre-pobre ang tao, taas kayo garbo. Problema gini nga dako sa tagsa-tagsa ka mga tao. Garbo na galing ang musulod sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing. Then, it is a problem. Lent is telling us something that without God, it's not going to be brilliant, it's not going to be shiny and clear. Kung wala ang Ginoo, wala kang himo. Yes na, nahimo ka, nga wala ilabot ang Ginoo sa imong kinabuhi. But bear in mind, there will be a time of reckoning in our lives na gusto sa Ginoo kung unsa niya kanato atong ihatag kaniya labi na gyud ang atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Last verse in Matthew chapter 3 verse 8. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat. Amen ba ta, ana? Yes, we commit sin in our lives. Magahimo tag dili maayo, but don't forget the mercy and the grace and kaluoy sa Ginoo. Magauban kanato kung kita musugid diha kaniya. Meaning Lent, ang Korisma is for us. Amin ba ta, ana? Mao ka na ang Ebanghelyo sa ngalan samahan sa ana.